Mindanao. Dunay duruha ka mga dalan sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duruha ka mga dalan. Halapan o kapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdom na siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iya gayud kitang pagagiyahan. Halapan o kapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimot pagabuka niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ug maangkon na to ang kadaugan. Halapan o kapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Halapan o kapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing